What's up mga bugok? This is Oxygen, I'm net. Let's go! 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 Peps ako mga kabugok ha. Kung gusto mo forever nga gugma, i-search lang ko Ronald Bunyes. Uy, bugok! Nabugok ka sa gugma? Ay, kabala ka. Duha na ta. Uy, bugok! Ikaw ang ngilak mangga. Ibulagan ako ga? Uy, bugok! Lagi nusara lagi ka. Ibiyaan na po gano. Ay, kabala ka. Duha na ta. Hoy bugok! Bugok gid ka. Hoy bugok! Pwede mo ngutana? Naay kalendar sa inyo ha? Pwede mga yung date nimo? Uy, bugok! Nakairelo? Oras na para mudol ka sa kuha. Uy, bugok! Ayaw ko inagmaot ah. Kay mas maot pa ka. Uy, bugok! Wala kay motor? Sus, loya nimo. Di juga ka uyab. Hoy bugok! Lisod mga yung number sa mga chicks no? Luoy ka. Kung nakaingan eh. Aw! Sila pa mga yung number sa imo. Ah. Hoy bugok! Salina ka ba? Bakit? Murag kag sila ako. Hugawon. Uy, bugok! Kailangan eh. Unsa ka? Murag bula. Pirmi pasa-pasa. Uy, bugok! Kabalo mo unsa ni? Unsa ka? Siyempre, bula. Isig usaon ako panika mo to ribbon si mo ah. Diyog ka makuha. Goodbye mga bugok! Let's go! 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 Wow! What's up mga bugok? Out ko sa akong mga amigo diya sa Porcuno. Shout out ko sa akong mga amigo dito sa Turok 5, then sa Rizal, nga si Virgin, Jesus Arsina, si Merlin Maribao, Karen May Anggot, Marto. Shout out ko sa mga Urquita Biners da, Chuy, may sling, musta na mo da, og sa akong mga kamong kaban da sa Prince, musta mo da, labi na sila ni Shari, ni singalan ko ba ito? Silang Yuratex, silang Rinante, og si Kwan, si Jopom, din sa akong partner sa Popular dia nga si Jason na sa Tanggob. Musta mo da pre, og yang mga kaban sila Brooklyn, si Ate Judila, si Joby, og si Master, og si Romil. Amping uda. Shout out ko sa taga Puntod. Marco. Shout out ko last sa 70 group. 70 group. So shout out ko daghang kay nagpalista re. Kita urus post. So shout out ko sa umangod nga si Jisa na dira sa quarantine na pagdali nag-uli kay para na nami kauban bag-o. Og sa classmate sa akong asawa si John Aaron De La Cruz tol. Salamat sa pagsuporta, pagsubaybay tol. Si
J Kaliso. Sige gayaw-yaw kay perminti na mo siya shout out. Bula lang J. Bante. O sa Orokita Viners day. Sa Orokita Viners si Ariel Takugdoy, Rinald Dambo, si Expedito Maisling og yang asawa nga si Agnes og sayang anak day nga si Taloyloy. Og si Kate Biante, Raymond Lisundra, si Albios og si Julie Suranyog. Og dapat nilain sa muang chief dra si Gleven Roy Abugan. Roy, balik na. Nasa kayong bakasyon, Roy. Si Gleven Roy, naghahanap po gani ay. Dapat ay, si Freddy Sumile, si Freeland Caburnay, si Mariel Ferrer Sumalpong, Juana o Juani Maisling, Jimbert Aplaka, Alkim Bisangre, Lailane Masayon, o sa tanang taga DS Department, sa mga taga DS dira sa Prince, what's up mga bugok, o si John Beck ate, o siya asawa nga si Christy Ann Palanas ate, o sa ilang anak nga si Monica Jane ate, o silang umaabot nga anak. Buros naman good pod. Congrats day. Congrats sir. Sir, congrats. Og si Chloe Hinuktan, Kurt Jurgan Pagirigan, og si Jurgan Bartonico, Clyde Lumantas, Aljon Dave Bulyas, si Adonis Cabural og si Rusi Ann Bularon. So agyon mo kalimot to click like and share og subscribe sa among YouTube channel para updated mo pirme sa mga wakwak o umbot lang kaog na human na baguro ni. So agyon mo kalimot. Goodbye mga bugok!